Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Malasat kanin. Uban sa mahal nga Birhen Maria nga atong gipahinungdan nining misa nining adlawng Sabado, atong padayong iampo ang kahusay kalinaw sa tibuok kalibutan nga mapuypoy ang mga garbo o kasuko sa mga leaders karon sa mga nasod nga nanaggubat og pulihan unta sa paghigugmaay o pagsabot-sabot. Ato sang iampo padayon ang ato mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit og mga slots nga unta tagaan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawa sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Katunga pa lamang ang miagi sa mubo nga gabii, ug ang tanan namingaw na ug nalinaw, ug sa kalit na tuman ang imong mga hulga. Usa ka dili mabangbang nga pulong sa hukom, migula nga makusog gikan sa imong harianong trono sa langit, nanaog dayon ngadto ni adtong sinilutan nga yuta. Miabot kini ingon og usa ka sundalo diha sa usa ka makalilisang nga paghasmag, nagtuman sa imong malig-on nga mga sugo, ginamit ang usa ka makalilisang nga hinagiban, nagtindog nga ang iyang mga tiil diha sa yuta, ug ang iyang ulo miabot sa kapanganuran, o gipuno sa kamatayon ang yuta. Ang tibuok kinaiyahan sa universo, na usab pinaagi sa imong sugo, aron ang imong katawhan dili madaot. Nakakita sila sa panganod ibabaw sa ilang kampo, ug sa uga nga yuta diin kanhi adunay tubig. Adunay patag nga binakbakan sa balili, nga nagulang sa magubot nga mga balod sa dagat nga pula,
nga naghimo niini nga sayon alang nila ang pagtabok. Ang tanan nimong katawhan ubos sa imong panalipod, nakakita ni ining milagro ug nanabok sila. Nanayaw sila ingon sa mga kabayo nga gibuhian ngadto sa sibsibanan, nang lukso sila daw mga gagmayng karnero ug nagdaig kanimo o Ginoo tungod sa imong pagluwas kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Awiti siya, awita ang iyang kadaykanan. Isang yaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Paghimaya diha sa iyang balaan nga ngalan. Pagsadya o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Unya iyang gilaglag ang tanang panganay sa tibok nilang yuta. Ang unang mga bunga sa ilang pagkalalaki. Ug iya silang giunahan pagpagula nga nagadala puno sa sapi ug bulawan. Walay mahuyang diha sa ilang mga tribo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Kay ginumduman niya ang iyang balaang pulong ngadto sa iyang sulugoon nga si Abraham. Ug iyang giunahan pagpagula ang iyang mga tawo uban sa kasadya. Uban sa mga singgit sa kalipay ang iyang mga pinili. Hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Haleluya, haleluya, wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ka, O Ginoo. Unya gisugilo ni Hesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang, apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, panalipdan ko, paningkamutan ko, nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kun dili ako kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan ako pailog. Og mi padayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Kining pag-ampo, labi na gyud ang pag-ampo nga pagpangayo o tabang or grasya sa Ginoo, usa ni kabuhat nga gipaabot sa Ginoo nga dili gyud nato hunongon. Nang kada adlaw kita magampo niya, do na pagid siya gisulti dinhi og makita nato nga murag kinibang paglaom nga gidungog ang atong pagampo, kanunay gina natong huptan nga wa gi pagampo nga dili mapuslanon. Diri ang byuda sa atong Ebanghelyo, taas gyud nga panahon sige siyag balik-balik og hangyo sa huwis. Unya gibalibaran siya sud sa taas nga panahon. Kapila kato siya ni adto nya balibaran, inig adto na sad balibaran. Kamo saman mo padayon pa mong pangayo o balibaran mong mga kanapo na may gato ni mo balibad na sad sunod adlaw adto na sad ka balibad na sad mga kanapo niya pakapinan pa yung kag ingon nga baga ba ni mugnaong sa mo balik pa ka di na ako amot lang ka pero murag upat naman ko katuig sigig balik-balik o baligyag slat naman say magsigig balibad pero sige lang yung kong baligya na uban yun gialingog-ngugan ako sige ni mong baligyag slat pader mupalit na lang kong usak ka slat human sa tulo katuig na kong pinaminaw na say uban mo ingon makonsensya man sa ko pader magsige man kag ingon nga pamalit mong slat aron mo malangit na so ang kanidi ay gitawag na to humble, persistent in prayer, ang pagkamapausanon o pagkamakanunayon sa pagampo
mao gid ni tinuod nga success. Kana bang inigampo nimo ba nya balibaran way ni abot Ginoo mo pasar unta ko sa exam nya hagbong nya human ampo na sa ka sunod tuig sunod exam take na po ka board ampo kag maayo hagbong gyapon success din na success. Why failure sa pagampo nga naman kining pagbalik natog ampo ngadto sa Ginoo mao day nay tan-awon sa Ginoo ug basihanan sa iyang pagbukbo og grasya nganhi nato. So sa ato pa og doon na pa kay gitawag og kalig-on og kadasig sa pagbalik og ampo bisan pag wa moabot ang imong unang giampo nya mo balik lang yapong kag ampo mao dinay katumanan sa imong pagampo. Ang pagampo nato mismo ngadto sa Ginoo mao nay katumanan sa atong pagampo. Mura mamugwa kasabot. Ngilingi ay mong tupadinan kasabot ka nang gisulti pader. Ang imong pagampo maunay katumanan sa imong pagampo. Muundang gani kagampo mauna nay gitawag og failure. Kuha mo? Muna yung silang try until you die. Dili until you succeed na kay og di ka magsigig balik-balik og kana ganing himo ana di man jud ka mulampos pero sigihan gina nimo balik-balik yung himo hangtod mahimo jud kang eksperto. Nabitan na yung mga study tanawa niya news Google o man sa kumsubay na kabati ram kog istorya kana ako no mga sikat karon nga mga pagkaon sa manang McDonald's, Jollibee, Dunkin Donuts, unsa pa na mga sikat rong mga delicacies ba mga pagkaon. Dugay kuno kay na sigig balik-balik og kuano suway himo naman ang McDonald's baligya as market wa lang yapon mo click himo na sad gamayng adjustment baligya na sad pila gito ka tuig sig balik-balik wa gyud mo sikat nadugay pertig yung sikata na ana balik-balik kay lang yun ba labaw na gyud pagampo nya do na pagigisulti ang Ginoo kun ang daotang huwis sa katapusan nakadesisyon nga iyang tabangan ang kadtong biyuda nga kabos dautan man ini siya nadutlan pa manggani ang kasing-kasing tungod sa pagsigig balik-balik yus biyuda nga wa gyud siya muundang unsa nakapuno ang atong amahan nga buutan kaayo maluluyon kaayo mahigugmaon kaayo kun makita niya nga kita nagsigig balik-balik og timos ang atong paglaom niya di niya dugayon iya din ang ihatag. Gahapon naguol ko nga sige lang yapong 21,000 kapin ang atong halin sa kana ganing sitiyo. Karon pila naman niabot na lang 21 sige lang 18 karon niabot na ang atong halin og 19,828 di ba pakpak nindot ana irog lagi nagmay kalampusan ana kini lang akong pag-announce daan sa atong slot wa na kalampusan ani kay do na magi makabatian so naapay 20,172 slots tag 100 ani per slot niya karon na ra baning November 24 pila na lang kaadlaw unom na lang kaadlaw mahurot pa ka ning 20,172 doon aray usa aning moingon pader ako nang pakyawon awa na pero sige lang gitagkuan announce niya sa ato sang SBF dag para sa kumbinto
Nasa tay halin nga niabot og 416 ka slots. Pakpakan sa nato ang malutan. Nya ang atong DSAP kaning investment slot 26 na lang ang wapa mahalin. Di gamay lang kay gikas 140 nahimo ng 26 na natay halin nga 114 nya 100 ani na remit na 14 slots na lang ang wapa ma-remit. Di ko ka-imagine nga moabot ni aning maong gidaghanona. Ngano man tungod kay ang Ginoo mutan-aw na sa atong pagkamakanunayon. Angayan ba nga ato ning kanunayon kaning SBF dag? Yes, aron mahuman ang kumbinto. Angayan ba nga sigihan ginatog balik-balik ang kaning CTO, ang Christ Transforming Union? Yes, aron makatagamtam og gamayng kaalibyos pagpuyo ang atong mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod. Tiaw mo kanay makahatag ta ng 3,600 ka 5 kilo rice. Ang tao, ang pamilya nga way hapit gikaon anang adlaw matunulan nimo 5 kilo nga rice, murag maibtag tunok nya 3,600 ka mga pamilya. Doon ay mga labing minus 3,600 ka pamilya ang maluag-luagan nga moingon salamat taon Lord ni agi ni abot. Kamo di mo ka-feel kamong nanimba diri kay gasobra man na inyong bugas, pero kanang pirming kagulkol ang inyong butanganas bugas, kanang mga bulsita or bag yaka na kaisasaw wa nay hapit malugaw, makadawat kag 5 kilo so mura kag ibayaw sa langit. Kami bitas una palit nas mamag mga 2 kilo nga humay igabot sa amo ipalungag dayon, so lami ang kanon muramig mga suso magponsiso koy hastagong kanang inalisngaw sa humay amo gunang hanggapon kay humot man lahi man atong mais wa may baho inig ana hait pa kay kanon labi na tong numero 12 dana ka na mga panit sa mais nga wa mataktang si galing aton to ang galingang bato hait kay nastanan ini kabahaw-bahaw gud igladok muungot usa dinhi gamay manukad usa ka baon na pa nimo ilahos kay mura mang mabukog ka pero humay na ini kaon dango kay ngadto lahos-lahos lang lipay kay mi ana hasta katong nidukot dito sa kaldero kuskuson pa gyud humulan pa gyud mura na gug tinughong pero kaon lang gyapon lipay kayo nya inig-birthday na ako, makahatag ko ana. Dili ra ko malipay nga niabot kog 60. Doon na pagyoy 3,600 ka pamilya nga malipay. Nya napagi 60 ka balay nga atong ayuhon na nakahuman na tagduha as of yesterday. Basig ugma na lang ni tingbo na kog pakita. Kahuman na tagduha, magsugod na sad og laing duha. Di ba? Nindot kayo lipay kayo katurong pamilya nga duha ka buok nga tarong nag-atop, tarong nagbongbong, tarong nagsalog. Di nasamas una ba ilang kuan kayo mga trapal ra. Awa na inighigdang atop, mura na to. Nindot na kayo kami gis una makapalit lang mig bag-ong makakuha mig bag-ong karton nya amo nang gisi-gision nya isuksok ngadto sa atop para di na mo to iniguan. Lipay magtan-aw sa atop nga nasuksukan nagkarton kanang nipa ba kay usahay kana ramang pakpaks mais among isuksok ngadto ana lipay kayo pero karon pa ko nakaamgo nga kung tan-aw na itong balay namong gipuy-an sa una pastilan uyamuta gyud napay katong butangan ng mama nga katong basket niyang plastic nga gipangtahi ng kilid perting hugawa isabong sa among sagbayan kada nako pangayog kwarta kay mo eskwela ko adto mo kuha sa mama didto adtong iyang panyo nga gibugkosan nga pertisan lagumag naong kuha ng sinsiyo nya itonol nako 5 pesos 7 pesos mo na naibaw nako sa semana ana. Ug ako tong tan-awon karong panahon na purtig yung lisurang pagkabutanga.
Ana. Pero mao na karon ako gining padayonon ang pagpangayo. Kamong muuban aning akong kausa pagtabang sa mga kabos. Basta lipay kaayo mo igabot ato atubangan sa Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, hinumdumi ang mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo. Sa akong kinabuhi isip kabos, katingalahan na kaayo nga niabot ko aning maong estado karon nga nagsigi na sa kugtabang sa mga kabos. Katingalahan, pero diin man igasugod sa ako sang padayon nga pagampo, sakripisyo, pag-alagad og simbahan. Nagampo ko nga maayo ang panglawas sa akong pamilya, na paralyze na noos papa, sundan pag yung Pedro, sundan pag yung Cleto, punan pag yung nasakit sa mama, pero wag yung ko muundang og alagad simbahan. Nisod na noon ko seminaryo, bisan pagdaghang mga problema, ug maoto tingali ang gibasihan sa Ginoo nga gipatagamtam ko rog gamay niining maong kalipay. Ambot og nalipay basad ka mo nga napari ko. Lipay mo? Very good children. Niya karon na pari na ako na sang gibuhat ang mga buta nga nang sugo sa kaluoy o gugmas mga kabos. Ug wa sad nako ma-imagine nga mahitabo sa ning maong mga proyekto karon nga daghan-daghan na gyung nakatabang ang hinato. Nabitay mga bot diri nako nga mga letter, dili naman ni taga dinhi, all over the Philippines naman ni. Unya makaingon pag yun ko nga dili man ni sila mga basta-basta nga institusyon sa simbahan. Nya nganong ari man mangayo aring gamay kaing parokya, na may dagko kay dihang mga parokya nga tagpila na gani nakabukpari nagdala kay dako kayo, income pay imo wa ratas kumingking. Nganong wa man ni sila manghatag og letter ka dito? Di aman di ambot gihatagan sa tingali dito. Ingon ana ba ngano man tungod kay dunay katingalahan nga gihimo ang Ginoo dinhi kanato, ug ato ning padayonon hangtod kanus ata gamiton sa Ginoo, ug mao na ang gustos Ginoong mahitabo. Si Moses diris unang pagbasa wa siya hisguti, pero siya maoy hinungdan nganong gihisgutan dinhi ang pagkabuak sa dagat nga pula nga nahimong karsada. Wap agani kaabot og tungang gabi nabuak na ang dagat nga pula matud pa diri, og miagi sila sa uga nga yuta nga malipayon, naglukso-lukso murag mga kabayo kunong gibuhias kwadra. Nganong nahitabo man to? Tungod to ni Moises nga wa gyud mo undang pagsalig sa Ginoo bisan pagtaliwa sa mga persecutions, mga failures. Gidaog-daog pa siya, gipalagpot pa siya sa Ehipto. Sige lang gid siya sunod sa Ginoo, ug nakita gyud ang dagkong mga butang. Una kun mag-ampo ta, ayaw gyud paghunahuna nga dunay failure sa pag-ampo. Ang atong pagbalik sa pagrosaryo, ang atong pagbalik sa pagsimba, pagkumpisal, kanang maong pagsalig, mauna na ang katumanan sa atong pag-ampo. Nya, sige lang yun, sige lang. Bahala na ang stage 1 nga cancer nimo nahimo ng stage 3 cancer. Sige lang yun. Hangtod mo stage 4 yun na. Sige lang yapog ampo. Hangtod yun ibutang na yun kaslungon. Sige lang yun ampo. Niguman na nimo tuadayoy langit nga way katapusan. Pero kanang magsigi lang tag pangayo sad nya di ta manghatag, di sad na maayo. Unsa may gibuhat sa byuda, nagampo siya para sa iyang anak. Pasabot dito para para sa iyang anak. Yang laing sang example kadto sang amigo nga niabot ang iyang amigo way kaon, nangayo siya pan sa iyang silingan. Iyang amigo sad para ipakaon sa iyang bisita. Pero kanang magsigi lang sa tagpangayo, yawa gitay interes nga manghatag,
mauna nay ighuhulog sa impyerno. So pangayo aron ihatag sa uban si Moises nangayo sa Ginoo para sa mga Israelita, ang atong mga santos nangayo sa Ginoo para sa mga kabus nga ilang gialagaran. Si Bishop Chupilo Kamumot siging ampo sa Ginoo para sa mga kabus nga iyang gihigugma. Hilingi ay mong tupad. Ingna nangayo ka para nako. Ingna kano. Nangayo ka para nako o para imo ra gid na. Na usahay sad mangayo ta para ato ra gyud, para ato. Ayaw kanang mangayo kita para sa uban. Ako nangayo ko ninyong slots, pamarit mong slot. Dili ni para sa akong bulsa, para ni sa mga kabos karon nga wa pagitaon katilaw o gamayng kalipay in relation sa ilang Pinoy-anan o sa ilang mga pagkaon. Atong patiglawon o gamay na kalipay. Mao na nangayo ko ninyo. Ako mong nagpakauaw ko aning pangayo kada buntag, pero para ni sa gimahal natong mga kaigsuonan. Nakaila ni sila nako, ang uban nakaila, ang uban wa mitahod din nako, kasagaran ani way tahod. Inig-ingon ako, ayaw mo pagsugal panahon sa pista, amo ni kusog kay manugal kasagaran ani. Ayaw mo pagdisko, naging kiay anang pa, kiay anang lawas igpista, amao ni sila kusog kayo manayaw diskuhan. Ayaw mo pag-inom, ayaw mo paghubog-hubog, amao ni kusog kay mga malit o kulapo. Oh. Pero sige lang nga po tatag. Kaya nga naman, pinangga man. No? Sige, last nga lingi sa imong tupad. Ingna siya, andam kong mag-ampo kanunay para malipay ka. Sige. Mag-ampo ko kanunay para malipay ka. Nindutan. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, sa walay puas nga pag-ampo, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong panginahanglan alang usab sa atong mga kaigsuonan nga nag-ilaid sa kalisod. Muingon kita, amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga alagad, mula hutay taliwala sa mga pagsulay, ug mga kasakitan, ug dili gayud mawadag pagsalig, diha sa ilang gisangyaw nga ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawad-an sa kadasig, ug natintal sa paghunong sa pakigbisog sa pagkuyog maayong kinabuhi, makakaplag og bag-ong inspirasyon diha sa matinud-anong Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga naglisod sa pag-ampo, mutubo diha sa kainit, sa ingon mihatag og luna og panahon alang sa Dios, diha sa ilang pagpuyo matag adlaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mula hutay diha sa ilang mga giantos, ug dili gayud mawadag paglaom, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo.
Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makadawat sa langit nung ganti, tungod sa ilang paglahutay, sa dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Langit nung Amahan, among gitugyan kanimo ang among mga panginahanglan. Dawata kini kay among gituboy des gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Nawata kini akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kini gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magaday kami nga sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos, sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa wagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-ibig sa yuta, maigon sa langit. Ang kalando namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sana utan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imuman ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manawsab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Bubulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami mga makasasala, karon sa atak na sa kamatayon, karon sa atak na sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nung gahom. Nya mulihok rani kung di kita mohunong sa pagampo, ug isipo nato nga ang atong pagampo mao na ang katumanan mismo sa atong mga gipangayo. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga mitubag sa atong mga pangamuyo sa pagpalit og slots. Pero ni apay mga slots nga available ang atong SBF DAG para sa kumbinto na apay 59,584 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang ato sang CTO para ni karong birthday puhon sa atong parish priest na apay 20,172 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Yan na pag ini 60 slot challenge nga tag 6,000 pesos per challenge. Ang ato sang DSAP investment slot na pay 26 slots nga available, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. So kining tanan atong gibuhat tungod ug alang sa simbahan ug sa mga kabus natong kaigsuonan. So masipang pakpak sa namalit ni ini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nausabi tuon sa kadagatan, danagan mo